Dungan sa pagdugok gihapon sa mga tao karong adlaw sa mga kalag, daghan nga mga sinakong mga basura ang atong makita sa mga samang. Gawa sa gate sa San Pedro Memorial Park, nakalaray na ang mga basura nga andam ng kolektahon sa garbage truck. Niadto pang Oktubre 31, wala nay undang ang taga City Environment and Natural Resources Office, Consenro, sa pagkolekta sa mga basura diha sa mga sementeryo. Lauman ug mga adlaw liwas sa kalagkalag. Bulto-bulto ka mga basura ang mahibilin sa mga nibisita sa mga sementeryo. Busa ang senro, adunay panawagan sa mga tigdumala. Ang mga basura nga naasa pa sa private, mga basura nga naa sa inyong cemetery, kolektahon ninyo, nya ibutang sa collection point para kuwaon sa amo ang garbage truck. Nya sa public cemetery po, mahinaot may nga kung kisa tong in charge dito sa public cemetery karon nga sa mga taga-gobyerno, aside sa sentro nga maglimpyo tabangan pud nila. Gipangandaman na sa senro ang ilang himuong bayanihan sa mga pampublikong sementeryo, ugmang adlaw. Full force ang mga area in charge ug mga street sweepers aron lamang malimpyuhan ang mga sementeryo dinhi sa Dakbayan. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man ay Miguelita, Tatak, RMN. Tatak RMN.